Ang atong ebanghelyo mao ni ang usas mga pinaka common o pamilyar kayo nato. I am the vine, you are the branches. Pero mausad ni ang common nawa nato puyi. Di pangutanay mong tupad ing na nagpabilin ba ka nga sanga sa Ginoo? Nagpabilin kang sanga? Kay kasagaran nato God magpakapunuan. Kana bang gusto ta nga independente ta sa Ginoo? Mga bita nang sigihan ako mention dinhi ang atong mga violations, ginagmay o dinagko, apil sa kuana. Kana bang gusto tang magpakapunuan? Kana bang kita mao'y maghimog final decisions in life? Gusto kay taana parehas mga ginikanan sila gyoy maghimog decisions para sa ilang mga anak, bisag ilang latuson, bisag ilang kasab-an, bisag ilang bunogon, maingon dayon sila, ako go'y ginikanan, ako gunang responsibility ang pag-agak, ang pagpanton, ang pagdisiplina sa akong mga anak. Siya na ang punuan ang mga anak na iyang sanga. Yan, mga ginikanan, kinsa ninyo ang nagbuhat ani, taas ang kamot, ay pamakak. Kana bang mga saba, mangusi, manglatos, nya naa nang hunahunaa nga ako gyud mo disiplina. Taas kamot. Sige, isang kamot. Na, mga bakakon kay mo, digid mo mo isas kamot. Uwaw no, uwaw. Ay mo kabalaka kay hastasad kaming mga pari kasagaran ingon ana pod mi. Kami mo'y magbuot sa parokya kay ako ning parokya. Niya ang obispo sad mingon ako ning diocese, ako ang magbuot dinhi, sunod mo nako kay kun di mo musunod nako, ako mo'y obispo, ako gyud mong sanction. Mausad ang Santo Papa usahay, sunod mo nako kay ako gihawd. Ostas ang atong mga leaders sa mga nasod, mga presidente, ako'y gakupot sa nasod, ang kaugmaon sa nasod, ako'y magbuot. Mo apil sa mga barangay kapitan, ako'y magbuot sa akong barangay. Way makabuot nako kay ako ning barangay. Mga buangon ta. Ang sa may gustos Ginoo, mubalik kita ngadto niya kay matod pa niya diri kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Wa kitay mahimo. Mao na nagkalalis ang mga magtotoo si San Pablo ug ang prinsipyo sa mga magtotoo nga mga Hudiyo bahin aning pagpatuli or dili pagpatuli. Naglalis sila diha unsa may gibuhat nila. Nangadto sila sa punuan sa simbahan adtong panahon na didto sa Jerusalem. Mo na gitawag nato the first council of the church, the Council of Jerusalem. Nagtigom sila si San Pedro ug ang mga apostoles. Nya gisundan dayon nagdaghan kayong mga councils hangtod karon. Karon do na nasatay council nga pagkahimuon kanang Synod of Synodality. Karon na siyang mga Oktubre, Septembre ba to? Karong tuiga. Sige gyud unya ang atong pinaka highlighted pa karon nga council kansang mga kaamguhan or mga pamalaod atong gisunod mao ang Second Vatican Council. Nya gipang translate lang ni sa mga nagkalain-laing mga synods sa atong simbahan. Mao na nga naman tungod kay mamalandong gyud ta balik sa original nga prinsipyo sa Ginoo. Mao bitang niingon diri nga atong tubag sa Salmo, nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kaning pagbalik sa Ginoo
Kung maglibog na ning atong utok, or bisan pagdili maglibog, kinahanglan yung mobalik tas Ginoo. Nga naman, kay ang yawa, grabe kayo ka maro. Hasta ang atong mga grasya, himuon niyang disgrasya. Maro kay siya, kung di kita mobalik sa Ginoo, kamaog yung kayong yawa na. Bananglitan, kanang kwarta, unsa mo na, grasya, disgrasya. Tubag. Kada kong grasya na, mo bitang sige mo pa-eskwela sa inyong mga anak, mo gasto gyud mong kwarta aron maka-eskwela, nya ini-graduate na sa college, unsa man dayo inyong isulti. Labi nagmupasar na sa board exams. Unsa man dayon? Trabaho. Ngano mo trabaho man? Aron makakwarta. Pero tanawa, pila ka buok na disgrasya tungod sa kwarta. Pila ka buok. Daghan kayo. Ug wa pay kwarta, wa gid untay premarital sex kayo. Na may mga sweldo, motel dayon ang mga manag-uyab. Check-in ay motel. Outing dayon. Ngadto sa overnight. Kaya na may kwarta. O pa'y kwarta, agapuyos balay. Pila kabok na himong dili na matinud-anon sa ilang kaminyoon nga mga bana o mga asawa tungod sa kwarta. Kaya naanay kwarta, gimik-gimik dayon. Beer house, hapyod-hapyod ang mga paa sa mga GRO dito. Nya makatilaw siya hapyod siya. Gahi-gahi ni datong ako dito sa balay, humok naman kayo ito. Balik-balik na siya dito. Yan na. Yang asawa sad nga nagmingaw, tuwa siya magsigig tiks-tiks, nagasugo na sa TikTok ang asawa, nawa na sa gimik-gimik sa, kita-kita sa, nindotog hinikapan da, lahi maghinikapan sa kumbana, murag init-init man to, balik-balik sila nga to, anton manginit, awa na, musilaog. Doko-doko mamudiha. Tungod na sa kwarta. Tungod sa kwarta Sa una, nga pa ma-elected sa opisyal din sa LGU or sa barangay. Faithful kayo. Pagka-elected na, ato na, sige, nag-overnight. Kay kuno, sisyon, kay kuno, tuom ka na. Kasagaran yun, konsumisyon ang resulta. Kwarta ang hinungdan. Nganong daghan kayong nadisgrasyang relasyon sa managsilingan nga wa na magtingganay tungod sa kwarta. Nganong nga disgrasya ang mga relasyon sa managsuon human namatay ang ilang ginikanan nga purting paningkamot nga makapalit og mga yuta kay ibilin sa mga anak para sa maayong kaugmaon sa mga anak karon nagkinihaay na wa na magtingganay sa siging ilog anang kabilin nga gihaguan sa ilang mga ginikanan nga way batasan nga mga anak tungod gyapos kwarta. Mao na unsaon man paggamit ang mga butang sa kalibutan, matod pa diri nalipay ako nagiingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang paggamit di ay aning tanang butang sa kalibutan mga igsoon atong time, talent, treasures. Mao di ay ang pagdala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo. Maura gid ay makalipay kanang pagdala ngadto sa balay sa Ginoo. Kung ang imong paggamit sa imong time, talents and treasures nga mga gasas Ginoo nato wa na gani makadala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo, nahimo na nung balay siyawa hununga na. Sa inyong tanaw kining pagpamaligya natog slots nakadala ba di sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo? Kusga. Na. So ato ning padayonon kay nagdala man ning ngadto sa balay sa Ginoo. Unsa may timailahan nga ang imong desisyon nagdala nimo ngadto sa balay sa Ginoo? Una,
dunay communal positive effects ang komunidad nahatagan og maayong resulta. Tanawag mahumaning atong kumbinto para dining padersiano, para din sa atong mga pastoral o finance council karon, dili para ni sa tibuok parokya, tibuok Archdiocese of Cebu, hangtod sa sunod nga mga generations, mudaga nig mga 50 years ngadtos 100 years, wa na ta, hurot na tagkamatay. Wagi siguro ako sunod tuig wa na ni, patay na ni. Pero kanang maong kumbinto nga atong tukoron, kining simbahan nga atong giatiman, mupadayon ni siya sa sunod nga generations. O na ato ni siyang himuon, dunay communal positive impact. Munay first requirement. Ikaduha, makapalambo sa atong pag-ila sa Ginoo. Kana bang mas makita nato ang presensya sa Ginoo? Sa ato rong gipangbuhat dinhi, nakit-an ba ninyo ang Ginoo or wa? Ako kita gina nako nga nag-anam gyud kaklaro ang Ginoo. Munang naningkamot ta padayon niini. Ikatulo, dunay kalipay nga gihatag sa kinadaghanang mga tao. Dili 100% ha, kinabag-an sa mga tao. Makalipay. Sama atong pagsaulog nato sa atong pista o sa atong mga uban pang mga activities, nakalipay batos kadaghanan o nakapaguol? Lipay, pero na uban dili kay malipay, kinsa man na kadtong mga yawanon. Parihagod ni Jesus, kadaghang nalipay, libuan, pero naasay handful of evil people nga maoy nagsigig paningkamot pagguba sa kinabuhi ni Jesus. Pero ang kinabagan, lipay. Nya kining ikaupat, mao ni ang pinakanindot, maus-us or muminos ang sala. Kanang mag-anambag kaminos ang sala. Pinaagi aning ato mga slots, daghan kayong mga tao nga daw kay kaniadtog kwarta, di gyud katunol ngadto sa ilang silingan, na karon nahimo na mga generous people. Daghan ang ni-text nako, Father, salamat kay sa imong mga slots, kay natudluan gyud ko, Father, sa una di gyud ko mutabang anang simbahan, igor ako muhog kolekta, pero karon magtigom na gyud kong kwarta kay akong itabang sa simbahan. Hasta kung among kapilya, Father, nitabang nako aron manindot among kapilya, kay naanad na kog sigig tabang. Salamat kay nimo. Kanindot anak. Adi mo nindotan. Muna sundon ginato ang Ginoo. Balik yus Ginoo. Ang desisyon nato kinahanglang nag-uban gid aning akong gisulti. Unsa toy una? Unsa toy upat? Na, limot na. Unsa to? Una, na ay positive communal impact. Ikaduha, sabto ikaduha, ang sabto ikaduha lagi, wa na mo kay baw, hasta ako wa na sanon ko kay baw. Ikaduha, nakahatag og kaning pag lipay sa kadaghanan, kalipay gyud gikahatag nya dayon, nakapa us-us, nakapaminos sa sala nya dayon ang imong kinabuhi mahimo kang malipayon kayo nga magsigi na kag padayon sa maong buhat, kay malipayo na kay ka, gitawag ni natong maadik na ka.
sa pagbuhat ni ana. Way sala, malipayon ka, nakatabang sa katilingban, ug mao ni ang pipila ka ilhanan nga nagpabilin tas punuan. Opposite gani ani, pasabot magkusmod ng imong naong, bugat ng imong hunahuna, nakahasol na kas katilingban, hasol na ba? Kana, wa na, ang imong decisions, wa na mahasubay sa pulong sa Ginoo. Gilingi ay mong tupad. Yung na, nakalipay ka o nakahasol sa imong silingan. Ngayon ka na pangutan. Manindog ta.